Samtang ko naminaw may galang mag-igsunan sa debate ni Paul Alima o ni Brother Jerry Laig nyadtong Pizza 30 igsuon sa Marso. Nahimuot ko igsuon ko kay ngano man akong nahibalad nagtuog ko igsuon nga kini si Brother Paul Alima expert ginis debate. Pero igsuon nahimuot ko kay si Paul Alima siguro saya siguro igsuon nga muraog kana bitawng muraog ipit igsuon sa sitwasyon nahimo na gyud hinuon siyang si Mr. Palasi. Parihara gyud ni sila ni Jando Alabado igsuon. No, so gusto na ko i-share sa inyo igsuon tanawa. Asa dapita nga wala na namao sa debate si Paul Alima igsuon ko. Tanawa ninyo, niara igsuon ang iyang unang sayop or fallacy, wa kamao, dili kamao mangutana mahitungod sa tima igsuon ko. Tanawa ninyo igsuon ang iyang drive igsuon ko. Nagbato sa ulo, magibuno man nagbato sa ulo, maglabad man ang iyang ulo pagbasa. Tanawa, unang sayop, unang fallacy igsuon nga gigamit niya. Kani nga gigamit igsuon, gitawag ni siya og red herring fallacy. Unsa man ning red herring fallacy may gala magigsunan? Ang iyang himo, giwala niya ang tima igsuon sa Daniel City 25 mahitungod igsuon sa katumanan sa Romano Katoliko. Ang iyang tima igsuon nga Daniel City 25 giwala ni Paul Alima, gidivert niya igsuon sa tima nga labad og ulo, gibuno ang ulo. Asa man na igsuon? Perkit ambot na unsa na una igsuon, wagin na mao. Ano man? Dili na mo'y tima igsuon ng labad sa ulo. Unya gibuno ang ulo, unya maglabad ang ulo og magbasa. Niabot siya kang Ellen White igsuon ko, gibuno ang ulo. Unya ang topic Daniel City 25 mo ni gitawag igsuon og red herring fallacy. Giwala niya igsuon dito sa tima sa Daniel City 25. Gidivert niya buno sa ulo. Ikaduha igsuon ang fallacy gitawag na sa igsuon og appeal to authority fallacy. Unsa man na sa igsuon? Nigamit siya igsuon history sa laing tao. Niabot siya igsuon dito sa hitabo sa laing tao. Ipaslak niya sa Daniel City 25 nga si Ellen White igsuon ko wala gyud nay labot sa ilang debate. Kaya ang gidebatihan diha igsuon dili si Ellen White. Si Paul Alima o Jerry Laig ang nagdebate igsuon. Unya niabot si Paul Alima o Ellen White nga gibuno ang ulo. That is big fallacy. Wa mamao, di ka mao igsuon ko sa argumento sa debate. Makaluluho igsuon. Ikaduha igsuon nga sayop ni Paul Alima atong paminawon igsuon. Pero sa dili pa igsoon ato sang paminawon ra gud ilang balaod para makibalo ni Paul Alima nga wa di siya kamao igsoon, di mao ang iyang argument igsoon sa debate kay palasyos din ning dako. Pero ilang balaod igsoon nga no fallacy. No, sa ilang balaod paminawon niyo igsoon no ang ilang balaod. Number 4, no ad hominem, no personal attack, no fallacious argument. Number 5, tanawan niyo ilang topic igsoon no. Ang ilang topic igsoon no fallacious argument, no personal attack. Pero ang nahitabo ni Paul Alima igsuon, iyang giatake dili sila ang personal igsuon ni Ellen White. No, ang personal ni Ellen White igsuon nga kinabuhi nga gibuno og bato, mo iyang giatake si Ellen White. Pagkalayo sa tima mga igala magigsunan, di gi kamaos Paul Alima. Purya gaba igsuon. No, apil tag debate unya palasyos tanda ko wata kasabot igsoon sa sistema sa debate makaulaw na may gala magigsunan. No, so tanawan niyo igsoon ang sulod niya nga sayop mo ni igsoon. No? Niya amang ko'y medical din pwede mong motomar kay kon maglabad ang imong ulo di na gyud ka kasabot sa imong gibasa. Tanawa igsoon no, ikaduhang sayop, ikaduhang fallacy. Fallacious argument. Nagdala-dala kuno si Paul Alima og medical. Purya gaba ni igsuon ni argumento. Ang topic igsuon Daniel City 25 ang katumanan Romano Katoliko. Ang argumento igsuon ni Paul Alima nagdala kuno siya medical. So ang iyang himo igsuon is triple fallacy. Ang iyang himo igsuon triple fallacy. Una igsuon ko appeal to authority. Digamit siya gistories kinabuhi igsuon ni Ellen White. Nga way labot sa tiba. Ikaduha igsoon red herring fallacy. Gidivert niya ang tima sa pagbuno og ulo. Ikatulo igsoon ad hominem fallacy. Unsa man ning ad hominem fallacy? Iya igsuon gipasabot, iyang giatake si Jerry Laig nga kung naglabad kuno ang iyang ulo paimnon niya
og bidikol. Kaya naglabad ko ang ulo igsuon ni unsa ni? Naglabad ko ng ulo ni Ili ani unsa ni? Ni Jerry Laig paimnon ko niya bidikol kay nagdala-dala siya. Awal igsuon na. Atake ni igsuon, gi-attack nimo igsuon ng imong kaatbang ako naglabad ang ulo. No paimnon na niya og bidikol. Ha? Dili na igsuon ko tima nila. Daniel City 25 ang ilang tima. Pero niabot siya sa labad ng ulo nga kung naglabad ang ulo ni Ili ni Jerry Laig, ha? Paimnon niya bidikol kay nagdala-dala si bidikol. Mao na igsuon ad hominem fallacy. Dili mao nga argumento igsuon sa debate. No? So mo na igsuon diha ninyo makita nga way saktong panghuna-huna igsuon ang usa ka debater niini igsuon sa Romano Katoliko. Wa ka mao subay igsuon unsa ang rule sa debate nga iyang gipirmahan nga no fallacy argument mga igsuon ko.